kay Juta, sana na kay Bay. Kay pwede rin mong lalinin guys ha. Magkainong sana na kay Bay nga pisagasa pwede na ni mong dadun diara guys ya. Ako'y nagputupid na. Nalimot ko. Masama na? Salamat nga na pagka-em. Tingin nga na kung tingog lang. Malipay, managong tingog nga ka. Nawa lagi ka. Ahamin ko tabi. May Japon yun. Saging ko rin pag-ibalik dyan ha. Asa man? Wala ko na yung Ijangida Tos kamalik ko na. Iba ni maag ka na. Hi guys, good morning guys. Karon day guys, mahuli imi og Galicia. Nasa ba nang sino man hindi pagbusan. Si Emi mog si Malo to, si Joy Malo. To headline na ang mangol si Joy pud. Hey guys, dana Miss Kalsada. As usual, nagtagdugay ang mga saksanan dari. Mga mabong pa maghuwat dari. Dari sinday dia. Ilabdas jangan may rin. Ha? Sa bungero ko na, sa to, sa to, sa to. Sa to si Mim. Sa bungiro, kamu ano mula ragan pa no? Wala ko na Tingas ko ko, duli na ko. Tingas ko ko. Ano ni Simil nga, dili naman yung mga ilo ang manapat mga manok naman. Naiang ay dari guys, kaso sa bungero man. Insik ra ba? Pero ano man insik kang di man makaigan. Di makaigan. Bis inday di gara sa bungero. Unsa naman ning kanunay man to? So dyan dus panahon day. Labo na di ta magho to kagdanan ang daghanang malabay. Tarong mosakay ta. Dugay kadto mo ko ana ra guys. Paliw pugog tanaw sa vlog ni Joy and Malo. Bora to family vlog. Tanaw ni Jo guys kay what's our na naman yung giwat. Galoy Aspino. Ha? Direct tagi sa channel dia. Ariston. Si Ariston din yun. Ikaw tayo mag-vlog Joy. Kay garaan ka. Mora ning plurami garaan. Easy naman di maka-vlog dia. Garaan dia. Di pa ka-focus kay business trabaho sa mga bahay. Isa yung pato di hagbay. Ulo na po. Nara guys, amang saksan. Uy, amang saksan guys, padung mag... Engineer. Nagsundo ako. Engineer eh. Kubaw. Para, kaya dyan dito saksan. Hehe, sakay namin padung kubaw. Kubaw.
na mo manig delikado ning nagibuhat ani oy jag masagit ta ng wire. Tsaka guys, tanawa guys, asa ka ni dadaan padong ni sila og Alicia. Mga tao sud, makalingaw sila tanaw na marag mga piniriso. Kanina pa di amang gisundan guys, nalingaw ko kay naday bay pwede balhin oh. Taga Alicia ka pwede ka matugubay yung balhin ka, bahalag wa kay Jota. Basta kay na kay bay, bahalag wa kay Jota basta kay na kay bay na tanawa. Nice kazo kaway pag mga nakasakay. Ripay kazo ko guys nga nakasakay Miss Bronset. Kaya naka-clip jo ko, nakatarang jo ko video ra ning among gisundan nga kuan na morning kilid amo lang gi-overtikan. Dara ni Biskandihay. Kapit may mabot sa Alicia. So, pila na may oras man ni amang kuan guys, tabo man na sa amang lungsod sa Alicia. So, at so di may merkado kay maparitay ko kanang kaning baboy, kaya na masuwag pa niyo to. Kalabay may kuan guys, tundan nga puwahon, diya, magpapalit si Emim kay wa pa kuno sa kakanganing tundana. A few moments later. Ako'y nagputupid na. Nalimot ko. Masama na? Kuwit. Salamat niya na pagka-em. Unsa? Gigingaw na kung si tingog ra. Malipay man akong tingog niya ka. Nawa lagi ka. Mga unta. Yan saging. Amin ko tabi. May isa pa niya. Saging ko rin mag-ibalik dyan ha. Asa man? Ako na tubunan nun pa kung dito. Dati ang saging sa kasako na lata na. Joy. Nakatanin itong saging. Ana. Des sa kasako des ano Ano ko na na. iliuhoy? Isang gira. Tos kawalik ko na. Ibali maag ka na po niya. Guys, dana day may agam ko sinira si Emim ito si Malo magluto. Kare sa bare nay. Kasabaw na mari kan makay gusto tayo sabaw. Kita nung gawas. Mo to makasajuidad to. Magdali na ba ko guli? Kaya susing dyan na das bag. Nada. Sugban ni nato nay. Ay, ang dila ko ang mama. Ay, kasi mo ilag sa mangdila. Ikaw. Malakaw ko. Di, last ko na si Malura na kayo. Hi guys! Good afternoon! Dara namin sa Alicia. And family house. Si Maloko no makatukag ng luto. Daris, kwan. Sugba ko lang. Dahil gasa ko Malo guys. Dahil sa Malo guys diyan. Kaya mo ito, makas kamali gro. Hindi, si Sadaro na. Sign. Nas Emim, naghiwa na na day. Hiwa na si Emim. Si Mama Malo ang niluto no. Asali ko na yun. Darag ba ito yung tatay na sa lamisa? Ako na lang magluluto. Darag ba ito yung tatay requested? Sa lamisa. Yes po. Si Maro na rin kayo makablog. Ba't sila kayo araw mapasara na isang kuan? Makapasara na isang channel. Si Nanay Bla, i-apil sa vlog lo. Sabon. At ang Jocelyn. Ako ang gulgul dito. Uy, Day! Haraman to! Kuan eh! Banda! Kasalubok ni Kuan, Day! Banda! Gawas! Gawas! Ang silbig. Gawas! Day, Kuan ko. Isang susunod na lang. Ah! Si Ana! Si Ann! Oh, di ba sa ano misa? Ano? Ayan ko na na. Ang ilawang ko ba? Ano, dahil ang gusto nila sa akin, dahil ang gusto nila sa liksik. Sa masamang maligas liksian. Hindi. Ay, na yung, ngayon naman yung sa amin. Tinood na. Sa liksian, guys. Hi sa liksian. Kasi ka na, yan eh. Kangalian ako nung naila. Lagi ko ng pasitang sa pasulubong yan. Haman ko panday. Nalaglag na. Ako na yung natin mo.
Mama Malo. Ato sana Mama Malo ha. Abi na ko nagdagi ng mga manok. Ay, tingog na mama. Tinawag niya mama, di ba? Mama kita, mama lang kita. Nagkakamulot sa kuwi. Mama kita tinawag ni Mama niya ko ini. Kaya kung di ba gulong dito magsugba, tawag kayo. Ada papalit dito sa may papalit bag na sa iyo. Dai magpagunan niya. Satu esa ka. Dai magpagunan ka niya. Aba. Ikaw sa balo daw mang gisahalo. Sabon. Katong bakag. Jada pag-vlog diha. Ba doha ka kon mang vlog. Apa pa ta guling kay magbatid bukas ka manig ni. Okay, sorry. Nila guys, so maganda. Ano yung maganda? Maganda na yung Maganda daw yung bahay nanay. namin reunion. Di pa to wala pang pinturan. Ito. Ato sako, asar bagang bata. Ay, dilo ba? Ato sako ay gungon. Lami na Kulipat ba ko. ang gisinuban? Ay dagan. Lami lagi. Lubi. Hindi ay. Sila rin bahala diha man kuan. Ay sa. Lubi sinuban. Eto sako ay. Kay jatin, kuha sa ko rin ng bagungon. Kuya. Ngazo ko. Mama, Ano man inday? makinig ka sa akin ha. Ang kaning lubi, kamu lang dalhin sa tapunan. Mana, naming mana. Ramingan na ning lamin na ni. Mamatay gali. Lagi na kanin sa arang mo para mo, dali sinuban nila. Bali. Basta din na namin din may prinsesa ka lang mo. Sige malo bituin na malo, bituin na. Kami magluluto dito ka bayan. Kung di pa nakod na, bisa Mamay na nabo. Mana mamay na nabo. bay. Nay, luy, away, Mumbai. Magic. Nay tuyo nay. Wa, ko'y tuyo. Wa, wala lagi. Isa-isa, wa. Kung so kahog kon sa man. So, gamit ko ano, tuyo makag-Mumbai. Namin nila. Patuan pulukan para sa tawan. Toyo nga binukong bayan. Di ay sarap. Para mo sasawan ko. Malo na yung luto. Magilis na. Magpagasolina sa kamay, putong ang kardiat. Yung motor mo. Oh. Gidanin mo sa Roy. Ha? Ako rin maghaling. Nana makita ko. Na gara-gara diha. Ja guys, niabot si Queenie dari sa family house. Karon ay magtabang ni Mem daring sugba nila ni Malo. Magsugba daring maskara sa baboy. Kaya ako magtuko sa shop guys. May ayan aray kon mi sikreto. Hiwaan ang dali luto. Diba? Gawa sige. Kabigo na, kabigo. Kabora. Ma. Lagi. Di ka to tayo. Sino na yan ka? Sino na magpili? Baboy! Eh. Di ka gulong. Ha? Tangan naman nila dito. Magpamay ko na lang. Ito sa ko ga, ito sa mi guys. Kay saging na ba nalata ay pagdarad to ay. Kamalig. May saging. Pila man ko ni bayran na dali tay. Mama. Ay. Oh. Si Banga. Anja na. Ano manak? Ito ni. Mo, sunod ako no kana. Atur nagdakog baboy. Ano mo saging? Saging mo. Palitan nang sana ipakilo ra. Ang tagahatid guys. Hello guys. Wali man. Anja pa. Pangin ko no, pangin. Oh, kana.
Sa man eh. Kani nga ligid. $1,775 naman lagi na eh. 1,700. Ha? 1,775. Oo. Kaya ikaw rin sa tang kotse? Napag yun ay, muna yung sukat. Na ay number ko dito na. Pwede ba i-kon boy? Sabi put picture ni pagkita. Ang singan sa kon, pwede nag-Shopee. Hindi na Shopee ay. Pwede ka mang sugbaan guys, pero sugsabay di. Sugod na may pauling. Okay na tayo mupan, boy. Tawag sa akin sa kasako. Mamawiling eh, nanginog na. Gilam sa gudan ni, wala magad ni si Jahan. Nabubo dahil yung tani ni nahinog. Pero pwede pa ni. Maligja. Pakanira ni kayo sa Aziron. Pakanar mga bata na nahan. Hi guys, pagsubaray may baboy. Alam, sige, nilaab na. Baga na, hapit na. Sige na. So dari guys, wa mi kusina, wa mi kanang dirty kitchen, nara mi dari luto na katong gas, katong disaksak nga kuryente. So unique niya mong sugbaanan. Kamang sugbaan guys, pero sugsabay di. Sugod na may pauling. Okay na tayo mupan, boy. Ja guys, di ko magdugay. Kanang mo uli na padmin ja, madyo to dari. Naka-kon ko nila, nakadog. Muli ko sa family house, muli pa ko dari sa shop. Kung di na magdugay guys, muli na po ko kay na ako'y importante po kaso nga nagdali ko kay agsuso ilagay sa motor ni Marcos na hanada. Diyan na po ko sa family house. Diyan, naabta na dari guys. Diyan na agatong prutas. Nga black sa puti, diya. Benepisyo danis lawas? Daghan na binibit. Sa Binibit sa ate. Vitamin C, hindi para sa mga diabetes. Masama ko na idaan sa may dahon dalil eh. Tatlo sa nagdahon eh. Mura po do ka ng miracle fruit? Mukamang. Murag mabulong sa dahon. Hiliginan din eh. Bisa po nila ni. Bisa po nila gi palimot eh. Ay, nasod mo na, kita. Alam mo, yung nasod. Nagtanong sila glisod kasi yung nasod. Di ba rin katong lychee, dako na putos kamalig. Nga din kagitan nga to, nga yung tanong. Kato na pa yatang ibalik dyan. Sila na pa yung mamalit at mga mga tang lychee. Lychee to di. Lychee nga gis-try na Kami na yung mga kamalig. kuhan, nakatilaw ko, alam mo yung lagi gisik. Katong na, di ka ngayon, katong na sa aligdakis. Lami ito. Tapos yung tanong, baka wala. Nabuhi na na eh. Nabagi mo, Pin? Sa kabasig na Mario, gato na saging. Taysa. I love you, Taysa. Kuhan, di ba? Ate, karida Ito gato. bugat na. Panahon na sa ugma. Kana disisip. Padala man ni Kuya Jun ang Isa rin na din. basta importante ka Julie rite ha kay jar ba kuno i-shake te. Day, ay lagi ang videohan. Nagdara pa ko sa aking hinog. Hi guys, muli na iwa ko ni Claro. Salamat kang pastora agaw. Yes, amping. Let's. When? Bye. Basta mo na Ay, kari bugat. Bugat pa na ini. May mag-uli sa kaspingan. Kari. Buat sa bugat tong kuan. Bugat na te. Bugat lagi. Imo nang kuan day? Bag, ato sa amin. Alas, aloy, naitak na. Agi karga ng saging? Alam mo din bugata. Oh, dan po. Di pwede. Bukat Ano man yung ang kuhan. hindi? Di na pwede ka. Iskar nga ang patrak. Ato sa amin, tay. Ha? Idagan ako tay. Hindaga na. Dakpa. Murag ilag, murag manok ba? Nakpanak. Bye-bye. Si Ajo, yung Kasi adyo, hala nagtaligsik dali na. Ato sa amin. Oh, sige. Naya, kamuting saging na yan. Nakamutin ni Pailawon na po. Bye-bye. Ato sa amin kay Aksi Denmark. Dadas tatay. Hala. Ato sa amin. Sa.